Nagpailang manindahan yung J5 nga taga Tagunol, Indayawan, Cebu City. Nasikop sa Lapu-Lapu City Police Office. Kinihuman kita hong gibaligyaan ini ang usa ka 56 anyos nga negosyante ug usa ka gatos ka mga J5 sa kantidad nga 20,000 pesos. Apan human matunol ang pasiunang bayad nga 7,000 pesos ngadto sa suspitsadong si Alberto Rosales, kalit lang kining nahanaw. Ang suspek na sikop sa masakop sa Mactan Police ug mihimakak sa pasangil. Samtang nanawagan karon ang kapulisan sa uban pa mga biktima ni Rosales sa pagpatim-aw sa Lapu-Lapu City Police Office aron makapasaka og dugang reklamo. May gani kay abtik pod ang biktima. Iyang na gipangita gini antud nakita niya sa may nakasakay na sa ferry boat going to Cebu City sa Muelle Wharf. Mo to iyang hold niya dito din nga siya assistance sa tourist police. Ang lugar i-advance na mo to kay amo to tong itubil sa sakyanan kay namay gaayo dito nya wa man sila kahulat nako kay dugay man ko nilarga man. Lugar ni gukod lang ko nila nya. Ilang may kung kuanan nga mao na ilang yung pagtuo di wa gi ko memo.